sa matag gutyo nga makita ko ikaw. Bation ka ng mga tinaguktok niya akong dughan. Kakulba nga walay sama. Kahinam nga dilitop ngan. Mga pangantay nga labihan. Kay kung may gahom pa lamang unta ko sa pag-umol ug laing kalibutan. Gamon kining kini. Aron dito wala ko'y laing binuhat nga makasudom ug makatukbil sa imong katahom. Diyos sa ikaw alang ka natin. Sa imong kaligdong o katahom di na kubot nga ikaw kapagnan sa kahayag o panamas-tamasan. Kay sa tibuok kong kilabuhi o kalag, gihalad o gihatag ko na. Pinangga, gihigugma ko ikaw. Pasaylo ako pinangga kung daw sa kuman ang pagbutyag sa tinuod kong giba. Nalitok ko kining mga punga. Tungod sa kadako o dili masukod nga paghigugma ko kanino. Hinuon, panghinauton ko nga dili mo ihikaw akong gipanganto. Nagpakilimos ako sa gugma mo. Intaon ni gugma na sa gugma nga walay katapos. Uspon ko sa paglitok pinangga. Gihigugma ko ikaw. Gihigugma ko ikaw. Kantang ako may kinabuhi pa. Nagapasay mo siya dito pag gamay. Okay.